ug ang makusog nga mga kagahob, ug ang mga paglipak sa dalugdog, ug ang usa ka dakong linog. RAM Heavenly News Radio. Mga pinanggan atong mga viewers sa Facebook ug sa atong YouTube channel, ang RAM, magtuon na sabta sa pulong sa Ginoo nining mga taknaa. Og atong tun-an kung nganong dunay linog, naabay na record nga linog sa balaang kasulatan, og atong mabasa dinhi sa Buhat 16:26 niya. Og sa kalit miabot ang usa ka makusog nga linog sa pagkaagi nga nangauyog ang mga patukuranan sa bilangguan, nangaabli ang tanang pultahan, ug nangahubad ang mga gapos sa tagsa-tagsa. Buhat 16:26. Naagyoy na record sa balaang kasulatan nga linog, o kini nga mao nga linog dito nahitabo sa bilangguan ni San Pedro og sa iyang mga kauban. Grabe gid kakusog ang mga linog nga tungod ni ana ang pultahan nangaguba og ang ilang mga gapos nangabadbad pinaagi sa kakusog sa linog. Pertig yung kusuga. Og sa milabay lang gyud nga Marso 29, 2025 ang nasod sa kanhi Burma nga karon Myanmar nakasinati og perti kakusog nga linog nga ang gikusgo niya 7.7 magnitude nga mitay-og sa tibuok siyudad og migunob sa minilyon nga infrastructure og mikalas og daghang mga kinabuhi. Naabay pasidaan ang Ginoo sa wala pa maabot ang linog. Naabay pasidaan ang Ginoo nga dunay maabot nga linog. Atong basahon dinhi sa Mateo 24 versikulo 7 niya. Kay managubat ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang gutom ug mga linog sa nagkalain-laing dapit. Gipahibalo na gyud ni Ginoong Hesukristo pinaagi na Apostol Mateo nga dunay mahitabong linog sa nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan. Kana atong basa dinhi sa Mateo 24:7, kay managubat ang nasod batok nasod. Naanay pasidaan kanang gubat sa Ukraine o sa Russia. Usa na nakapasidaan nga mahitabo gyud sa kaulahiang panahon. Moabot ang gutom. Gutom na, daghan na kayong gigutom karon. Gigutom mga sa una nga tag 20 pang kilo sa bugas, unsa pa karon? Nga tag 60 na kapin ang kilo sa bugas. Walay panginabuhian. Walay makit-an nga pangwarta ang kadaghanan sa mga Filipino karon. Muna nga atog yung timan-an nga kining nahitabo karon sa kalibutan pinaagi ning linog sa Myanmar. Dili ta angay nga mukumpiyansa. Dili ta angay nga magpakabuta-bungol lang sa nahitabo karon sa kalibutan tungod kay kining tanan gitugot ni Ginoong Hesukristo tungod kay naa siya purpose aron nga ang tanang tao mahigmata nga siya dool na gyud mobalik. Kung nahadlok ta sa mga nanghitabo nga linog nga mihapak sa Myanmar, unsa pa ka ang linog nga umaabot nga gipahibalo na sa Ginoo kanato pinaagi ni Juan Revelador nga atong mabasa dinhi sa Pinadayag 16:18. Ingon pa dinhi, og midason ang mga pangidlap sa kilat, og ang makusog nga mga kagahob, og ang mga paglipak sa dalugdog, ug ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad, may tawo nga nagpuyo sa yuta. Hilabihan gayud kadako ang maong linog. Higala nga nagtan-aw ang Ginoo nagpasidaan sad nato nga dunay kaming nga pinakamakusog nga linog nga mahitabo dinhi sa atong kalibutan. Dili ni sa ubang planeta, dinhi ni sa Earth. Mahitabo ang maong makusog nga linog nga sukad
sa pagkatao sa kalibutan na wala paiingon kakusog nga ni sinati sa mga tao kanang nasinati sa Myanmar nga 7.7 magnitude dili ikatandian na gamay ra kayo na nga linog nga gipasidaan sa Ginoo nga umalabot niining katapusang panahon. RAM Heavenly News Radio.